Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Dili ang tanan nga nagmagtawag kanako, 'Ginoo, Ginoo,' makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong Amahan nga atoa sa langit. Kung moabot na ang adlaw sa paghukom, daghan unya ang moingon kanako, 'Ginoo, Ginoo, dili ba sa imong ngalan nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios ug pinaagi sa imong ngalan gihinginlan namo ang mga yawa ug naghimo kami daghang mga milagro?' Apan ako moingon unya kanila, 'Wala ako makaila kaninyo. Pahawa kamong makasasala.' Busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti og dili magtuman niini mahisama sa usa ka taong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay diha sa baas. Sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ang mga suba ug ang hangin mihapak ug mikusokuso niadtong balaya, natumba kini ug naggunob." Sa pagkahuman ni Hesus og sulti niining mga butanga, ang mga tao natingala sa iyang pagtulun-an kay giubanan maggahom ang iyang pagtudlo ug dili sama sa ilang mga magtutudlo sa balaod. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Lain na sad ning importanteng pagtulunan ni Hesus, mga igsoon, nga ato gyung timan-an. Matod pa niya, dili tanan nga magsangpit, 'Ginoo, Ginoo,' makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lang naminaw ug nagtuman sa kabubuton sa iyang Amahan. Ngilingian na sad imong tupad ina makasuod ka tag langit ani. Sige tagsimba, siging paminaw anang mga misa, daghan kayong mo subscribe sa akong, pila na niroy subscriber aning akong YouTube channel niya, napagyoy mag sige og reel reel, TikTok TikTok ana. Pero pila ra ka kabuok nato apil na kong nagmisa ang nagtuman gyud kun unsay atong nabati dinhi sa pulong sa Ginoo? Ambot kaha. Og unsa may mga timaan nga kita nagtuman? Ang una gyud, mahimo gitang kabus. Wa gyud magtuman sa sugo sa Ginoong dili mahimong kabus. Unya inikahimo na natong kabos, moabot dayon ang panabang sa Ginoo. Sa atong unang pagbasa, si Agar, ulipon ni Sarai og ni asawa ni Abraham, gipamabdusan tong Abraham, ang nagsugo sad si Sarah. Kay niabot na lang og mga 85 years old si Abraham, 75 man to iyang edad niya, 85 na ang 85 na iyang edad. Wa man gyapon sila manganak. Murag si Sarah ba, mura siyag na kana bitang mura siyag na wad-an sa pagtuo nga manganak pa sila. Mao tong niingon siya, "Paanakin na lang ning akong ulipon nga si Agar." Og tuod man, nakigdog si Abraham og namabdos si Agar. Unya kay si Agar nahimo naman hinoong mura og proud nga siya namabdos niya. Si Sarah, more than 50 years nga siging kuyog ni Abraham isip asawa, wa man gyud mamabdos niya siya. Kausa ra man siya gitirahan ni Abraham, namabdos man dayon. Dato pa blessing. Og naglagot si Sarah. Nya iyang gi daog-daog og maayo si Agar. Nya mao tong niingon si Abraham, "Ayaw na lang nagdaog-daoga, maluoy ka na, mabdos man na. Palayasa. Gusto kang palayas ana, haron wa na kay daog-daogon. Ika ra bitay gasulti nga ako ng dulgan o karong namabdos, suko sa ka." Di ba usahay ana man ang mga asawa, no? Sugo-sugo sa bana og magpa matso-matso kuno, dako na kikagtiyan, pa matso-matso sa diha. Maibgan sa noog silingan, masuko sad. Ay panang dakog tiyan kay wa pay makuha niya mag-insert insert din imong bana, mura day ulitaw ulitaw maglakaw-lakaw, ma kabiktima gina. Mao sa na mga asawa ingnon sa nas mga bana sa mga dambuhala na mga kaglawas, pasiksi sa diha eh. Magsige sag sumba-sumba ang asawa, makakita sa dito katropa sa sumba nga mga siksi sa kayo ato ana natirahan sad, masuko sang bana. Ay na lang suko imong tanang gisugo. In short, ang pagdawat gyud unsay kabubutos Ginoo mo importante. Mao tong nidawat lang sad si Agar, nilaya siya nga naghilak, gusto na lang sad siyang mamatay, giadto siya sa anghel. Sa dihang nahimo siyang helpless, niadto ang anghel niya og niingon, "Ayaw layas, balik ngadto kay panalanginan sa kas Ginoo. Mudaghan pod ang kaliwat aning imong anak, bisag anak nis pagpakasala, mudaghan sad ni si Ismael, pero daghan lang sad ni siya kontra." No, ana. Mao na kana mga Muslim, ato mga igsoong Muslim, mo claim na sila nga anak sila ni Ismael or kaliwat sila ni Ismael. Nya kita kaliwat ta ni Isaac. So ang atong common parent mao si Abraham. Pulos ta nagtahod ni Abraham. Ana. So igsuon ra gina natong mga Muslim, pero magsige lag away kay maguwang man to. Pagka 86 years old ni Abraham, nanganak si Agar ni Ismael. Pagka 100 years old ni Abraham, nanganak si Sarah ni Isaac. Nana, mao atong kaliwat. Mga igsuon, ang importante dinhi mutuman ta sa sugo sa Ginoo. Mamusliman o makristyano, basta magtuman sa sugo sa Ginoo, labi na ginang paghigugma, ang pag-alagad sa mga nanginahanglan, pulos gyud ta ilhon nga anak sa Ginoo nya makasuod tag langit. Bisag kanang wa pa kailag Ginoo, magtuman anang sugo sa gugma, hustisya og pag-alagad sa labing ubos, maadto gitas langit. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta, "Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo." Nganong maayo man ang Ginoo? Tungod kay dili siya maayo lang sa mga taong nagsigig sangpit niya. Apil na sa tungwa kaila niya pero nagbuhat unsay angay. Bubuan ginas Ginoo og grasya. Mao na dinhi sa atong parokya, daghan-daghan kita grasyang nadawat kay nagsige man sa tagtabang sa mga kabos, sa lain sang parokya ug sa lain nga mga communities, apil na sa atong archdiocese. Anang nakaingon sa ta, daghan sa taggrasyang niabot. Mao sad na ang atong personal nga kinabuhi. Nilingay mong tupad. Ing namutabang ka nang sigig libak nimo. Ing nako no, na, kanang nagsiglibak nimo mutabang ka. "Oy, di jud ko mobalibad oy, ako ginang tabangan." Ah, congratulations. Naa kay daghang grasya. Nya kini katapusang pangutana, mutabang ba mo mga asawa sa kabit sa inyong bana? Og di mo mutabang, maliwat mong Saray nga giaway ang iyang maid. Ayaw ana buhata ha, kay makontra na tong Ginoo. Tabangi gyud ang tanan, pasaylua ang tanan. Himuig maayo ang tanan. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, ang makanunayong paghupot nato sa sugo sa Dios mo'y makapahimo natong masaligon nga mudangop kaniya. Busa moingon kita karon, "Amahan, lig-una kami diha sa imong pulong." Amahan, lig-una kami diha sa imong pulong. Nga ang mga nangulo sa simbahan ug ang mga sakop niini magpuyo sa diwa sa ebanghelyo ug sa kanunay mangita sa kabubuton sa Dios diha sa matinud-anon ug mapaubsanong pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Amahan, lig-una kami diha sa imong pulong. Nga ang mga managtiayon makakaplag og kalipay diha sa ilang pag-unong sa usag-usa ug diha sa maayong panig-ingnan nga ilang gihatag ngadto sa ilang mga anak, magampo kita sa Ginoo. Amahan, lig-una kami diha sa imong pulong. Nga ang mga kabatanunan nga nagtubo diha sa mabalhinon ug makalibog nga kalibutan makakaplag og kahulugan sa ilang kinabuhi sa ingon matabangan sila pagbuntog sa kasakit sa mga kapakyasan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, lig-una kami diha sa imong pulong. Nga ang mga masakiton ug sila nga nanagantos sa mga balatian makasinati sa mahigugmaong kaayo ug makahupay presensya ug makaalim nga kalinaw sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, lig-una kami diha sa imong pulong. Nga si Halangdong Teofilo Camomot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, lig-una kami diha sa imong pulong. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, lig-una kami diha sa imong pulong. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, lig-una kami diha sa imong pulong. Nga ang pahulayng dayon ug ang kahayag nga walay pagkapalong mudangat ngadto kanila nga nanag-una kanato gikan niining kinabuhia, magampo kita sa Ginoo. Amahan, lig-una kami diha sa imong pulong. Makagagahom nga Dios, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.